Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala, kumusta o mayong buntag usab kanatong tanan? Anihan usab kining alagad sa Philippine Benevolent Christian Missionaries, si Brother Cesar Patio. Muhatag usab kaninyo nining ato ang programa gayud sa matag Domingo, no? Muhatag kaninyo og mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia ug uban sa mga referensya nga dili kasupak sa Biblia ug kini lamang mao nga mao ipagpanudlo da kaninyo tungod kay kini mao man nagitudlo ni Master dinhi kanamo mao nga mo sa itudlo da kaninyo ang kabahin may tungod sa nakasulat sa balaan nga kasulatan. Ug ako na lang pagtimbaya sa tanang mga igsuonan karon kutob sa nagpatalinghog gikan sa Facebook ug sa YouTube. Kumusta kaninyo mga igsuon ug mga higala? O manghinaot kami nga nakamo sa kabaskog sa lawas kanunay aron nga kanang mga magamit dinhi sa paminaw sa ato ang tulumanon o pagsunod gayud sa mga kamatuoran. Ug ako na lang mga pangumusta sa tanan mga kaigsuonan dapit sa Bohol, diya sa Mintiswerte Carmen Bohol, sa mga Padilla family ug labi na usab sa mga Divino family ug diya usab sa Ormoc, no? Ato na lang i-general daghan matag makaigsuonan diha dapit sa Ormoc, sa Palumpon, sa San Isidro, diha dapit sa Nabal, Biliran, ug usab diha dapit sa Hinguog, diha dapit sa Surigao, sa Negros, diha sa Bukidnon, sa Dipolog, sa Dalagit. Kumusta kaninyo mga higalang magkaigsuonan? Diha dapit sa Linaw, Millanilla, no? Kumusta kaninyo diha sa Oroquita, ug sa Del Pilar, diha sa Pangdalaga, kumusta? O yung sa diha dapit sa Mabulo, no? Diha sa tuang mga kaigsuonan pud gihapon diha nga nagpatalingog labi na diha sa Mandawi. Kumusta diha sa atong chapter president kang Chupilo Sibilia uban sa iyang pamilya o yung nasab diha dapit kang nang Suping Perulino. Kumusta diha nang, no? Ug usab diha dapit sa Lapu-Lapu kang Bradroyo ug kang Sister Jean ug sa mga Castañares family ug sa Adlawan family diha dapit sa Milanilla. Kumusta kaninyo mga igsuon, no? Nga nagpatalingog diha dapit sa Balingasag, diha dapit sa nunta sa kang IB Valenzuela. Kumusta diha og uban sa kang ma'am sa imo isuon kang Janice, no? Valenzuela, kumusta diha sister? Og ingon masab diha dapit usab sa nasod sa Amerika diha kaang TC Kulihat. Kumusta kaninyo diha mga igsuon? Kang sister TC Kulihat sa kuan diya sa California, no? Dapit sa Amerika o ilabi na usab sa mga kuan mga Hermias family sa diya dapit sa Amerika sa Alabama, Maryland, no? Kumusta sa mga Hermias family diya dapit, no? Kumusta kaninyo og kami na sayod nga kamo nagpatiling hugayod sa matag karon og unya sa atong programa og tungod kay daghan man kamo mao nga general na lang gyud, no? Magkaigsuonan namo kumusta na lang gyud tanan o manghinaot kami nga ana kamo kanunay nagsunod natong programa ug ato sa pasalamatan Brad Bubot Panta ang ato ang magkaigsuonan usab nga diin nagsuportar dinhi sa ato ang programa sa DYLA. Kumusta kaninyo? Salamat sa inyong pagsuporta o nagpadayon kini atong programa dinhi sa mga istasyonan sa DYLA. Daghang kay salamat mga igsuon sa inyong pagsuportar gayud sa atong programa. O tungod kay bilinon na ng oras, ihatag ko kamo sa akong kauban nga magpailo sa siyang kaugalingon. Kumusta gihapon mga kigilaan o mga kaigsuonan? Kini sabi niyo alagad Brother Luciano Panta. Katambaya yung nasab karon sa pag-atod na sabi kaninyo sa mga kamatuoran nga nakasulat sa Biblia, mga kamatuoran nga kumaya itong higpit nga tagdon o alagaron, mao gayon makapaghatod kanato sa tinod gayon nga kaluwasan og aron sa dili pagdangan ibalik ko kamo kang Brad Cesar aron hisgutan ang tema nining buntaga. Ang ato ang gisgutan Brad Bubot Panta na maging Domingo o karon si Brad Samuel dili siya makaabot tungod kay doon na siya iasikaso mao nga kita lang usa karon ining kabuntagon karon Brad Bubot Panta, no? Ang miaging pagtuon nato Brad Bubot Panta sa miaging Domingo ato manggi pakita dinhi nga kung ang tao muhimo sa pagwali sa may balita labi na sa paggamit sa Biblia dili pwede lagi nga pangahasan nato magtudlo-tudlo kas Biblia unya wala namang kasugua wala namang ka gipili sa Dios so dili gyud na pwede nga imo pangahasan ang pagtudlo sa Biblia. Dunay
mga alagad sa Dios nga maoy mo pahigayon sa pagtudlo ni ana. Aron nga dili kita mahimong matawag og mini nga magtutudlo, mao nga dili pwede lagi nga panghasa nato ilabi na magpalit lang kag Biblia, nagpasakop ka sa usa ka relihiyon, unya gihimo kanilang pastor, gihimo kanilang ministro, gihimo kanilang diakono, kay ang tao na may nagtudlo nimo, dili naman ang Dios maoy nagtudlo ug nagpili kanimo nga mahimo ka magwali na sa Biblia. Imo day ipasabot dito sa mga tao nya magtukod din kag relihiyon, magtukod din kag pundok, dili na mo'y mao. Mamangani nga ang Biblia nagpasidaan gayod Brad Bubot Panta, maayo tingali imong baklion Brad Bubot Panta sa unang Juan kapitulo 4:1 nga di gyud pwede nga tuhuan ang tanan nga nagsulti sa Biblia. Masabay pahayag sa Biblia Brad Bubot Panta sa unang Juan sa iyang kapitulo 4:1. Ni atong tagdo na to ang naisulat sa maong basahon, paminawan na to mga mahal nga tigpaminawan. Sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1 mao kini atong matagad. Mga hinigugma, ayaw ninyo pagtuuhi ang tanang espiritu. Hinunua, sulayin ninyo ang mga espiritu sa pagsuta kung sila iya ba sa Dios. Kay daghan ang mga mini nga propeta nga nagpanungha sa kalibutan. So, didi ko diay ang ituhuan ang tanang matang nga mga espiritu. Tungod kay daghan daw mga mini nga mutungha sa kalibutan. Pag ingog daghang mini, idili gamay nga mini, daghan ni kay gani paran karon Brad Bubot Panta ang nagkalaing mga pagtulunan napakadaghan no. Oo. Nilibo na karon ka mga pagtulunan o relihiyon nga mikatap sa tibuok nga kalibutan. Sa ora 22,000 na Oo, natuman gyud ang tagna Brad Bubot Panta nga dili gyud ay tanan tuhuan ang espiritu tungod kay daghan. Pag ingog daghan dili usa, dili duha. Pag ingog daghan mga mini busa dili nato katingad-an ining panahon na karon nga daghan gyud manggawas nga mga mini nga mga magwawali. No, ngano man tungod kay ang gipakita sa Biblia kinahanglan nga kung ikaw magwali ka sa mayong balita kinahanglan nga tinawag ka. Doon na ba'y prueba Brad Bubot Panta may tingali mong basahon ng Hebrehanon kapitulo 5 versikulo 4 aron nga kina mo'y atong basihanan na dili day pwede nga magwali-wali ka diha nya wala namang kasugua. Inaaba sa Biblia nga kinahanglan og magwali ka sa Biblia, kinahanglan tinawag ka sa Dios ay ha pa ka makawali. Amo gyud na siya ang angay nga tagdon nga magwali ta kinahanglan dili atong kaugaling kabubuton kun dili tinawa ang Dios gyud may nagpili Brad Cesar. Prueba atong basahon dinhi sa Hebrehanon sa kapitulo 5 ug ang iyang bersikulo 4. Ug walay tawo nga mangunay sa pagpahiluna siyang kaugalingon diha sa maong katungdanan. Kung dili sa Dios tinawag siya alang nini, maingon kang aaron. So, bilinhon yun di ay nga kung magwali sa mayang balita, kinahanglan nga tinawag ka. Dili pwede nga magwali-wali lang ka diha sa Biblia, unya wa katawaga. Ang nagpili nimo ang imurang pastor, ang inyong labaw sa inyong relihiyon, mga ministro o diakono kinsa pa nang labaw sa inyong relihiyon, dili pwede nga mahimo na mong qualified lugar nga magwali na mo sa mayang balita. Ingon ana ang pamaagi nga kung kita magwali sa Biblia, kinahanglan tinawag ka sa Dios, pinili ka sa Dios. Sain pa ang dugang prueba Brad Bubot Panta, nga di pwede di ay nga magwali-wali lang ka, palit kag Biblia das bookstore na makahimo na kas pagwali nga to sa mga tao. Eh sa Roma 9:11 Brad Bubot Panta unsabay nakapahayag din ha. Mao kini ang ato ang gipakita Brad Bubot Panta aron nga atong makita gyud kung hain gyud o unsa gyud kining magtudlo tas Biblia kinahanglan pinili gyud taasa pang dugang prueba. Diya pa ang usa ka prueba nga di gyud pwede nga magkita-kita ray magbutang sa atong kaugalingon sa mga posisyon. Roma 9:4 9:11 ngani nato matagad. Bisan sa wala pa mahimugso ang mga bata o wala pa sila makahimog bisan unsa maayo o daotan aron magapadayon ang katuyuan sa Dios sa pagpamili ng daan, dili pinagi sa mga buhat kundi pinagi sa iyang pagtawag. So kinahanglan tinawag jud ka, di gyud pwede lagi
Nya mangutana man ta, nya dili angay kasuko pod sa mga pastor, mga ministro o mga diakono o kung sa pay posisyon ninyo sa inyong mga kasimbahanan, dili angay ni kasugo na aman Ang Biblia may nagsulti ani na kinsa man lugar ang mahitungdan ani. Ug dili pa ni tinuod, doon nagyoy mahitungdan ini. Ha? Di ba? Gisulti ko na sa Biblia. Ang dunay qualified lugar nga magwalis maayong balita kinahanglan tinawag ka sa Dios, pinili ka sa Dios sama sa mga apostol. Mabasa man nato na sa Mateo kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 6 ato man nang makita dinha nga ang mga apostol gitawag sila sa Dios. Gipalakaw sila. Pangutana kamo, sinugo mo ni Kristo kunuhay, angkon mo. Isa may nagpadala ninyo aron mahimo mong sinugo. Wala, angkon-angkon lang. Kumo kay nakabasa nga panglakaw mo sa tibuok kalibutan, iwali ninyo ang may balita, qualified na lugar mo. Di man kamo may giingnan ana. Ang mga apostolis man na inyo man na nanggiangkon, nga kamo na, di man na pwedeng ang kuno ninyo, ang buta nga dili inyo. Muka na ang ato ang nakita ang pahayag sa Biblia. Muka na ang atong natunan, atong aging Domingo, mga higala o mga kaigsuunan. Ha? Karon, ang ato namang usisahon, Brad Bobot Tanta. Ang uban, miingon sila nga, unsan naman lang day Brad, kami unsan may among kapuslanan. Giingon bitaw na daan, nga dili tanang espiritu tuhuan kay daghang mga mini nga magpanudlo. Pag ingog daghan, abasi ka muna. Kami di gud mi matawag og kami ang mini ngano man. Mungutana mo na mo, kamo ba sinugo? Sinugo mi, dilis Kristo nagsugo na mo. Ang nagsugo na mo ang Espiritu Santo. Ngano man nabahin sa tudlo. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Kinsa ang sinugo sa Amahan sa unang kapanhonan? Ang mga propeta. Sama nila ni Moises, ni Abraham, si Isaac, si Jacob. Mga propeta, kang Jeremias, si Isaias, o kinsa pa nga mga propeta. Mga sinugo sila sa Diyos nga Amahan. Pag-abot sa ikaduhang panahon, panahong Kristiyano, kinsa ang sinugo? Ang mga apostol. Kamo ba'y sinugo ni Kristo? Kami ni amay si katulong panahon. Dili mo makaingon nga kami mga piki mi nga mga magwawali. Ngano man, ni amay si katulong panahon sa Espiritu Santo. Busa dili mo maingon nga napiki nami nga mga magwawali. Ha? Sa Biblia ba Bobot Panta, doon na bagyo magbasa sa Biblia pero di gyud makasabot. Sumala sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 24 na man na gipasidaan man na nga naay mga tao magbasa sa Biblia pero ang ilang gibasa wa kasabot sa ilang gibasa. Naa ba sa Biblia ba Bobot Panta? Niya basahon ang Marcos kapitulo 12 bersikulo 24. O kanila si Jesus mitubag nga nagingon, dili ba ang hinungdan nganong nangasayop kamo mao kini? Tungod kay kamo wala makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. O kita mo na nganong gisulat man na? Naay gipahinungdan ana. Nagbasa sa Biblia pero wa kasabot. Nya pangutana, natuman ba na ni atong panan? Oo. Ngano man? Ug mao pa mo. Ngano nakadayam lagi inyong pagtuo? Nakadayang reliyon karon. Lain-lain pagsabot, si Kristo dili Dios. Ang ubang pong reliyon si Kristo Dios. Unya napoy giingon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo usara kuno na. Sa matala ang Biblia lain Ha? Karon, unsa bay ato ang makita? Kami lahi mi, kumanudlo mi naay among mga dokumento nga among ikapakita ninyo nga kami dili mi piki nga magwawali ngano man. Nakasulat sa Biblia ug moingon mi nga naa na mi ikatulo. Ha? Naa mo sa Biblia. Be, maayo tingaling atong basahon. Nga naa ba gyud sa Biblia ang tulo? Ha? Unsa bay giingon dinha sa Biblia? Sa Biblia, kung atong basahon ang English version, ang Holy Bible, unsa bay gipahayag sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 7. Gag-ingon, for there are three that be record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. Naa diha sa Biblia. Dunay tulo nga na-record sa langit, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Ha? Unsa man lugar na? Sayop lugar ni. Na? Mao man na diha nga dili gud pwede nga mahimo ming sayop nga naa mi sa ikatulo. Dili mi sinugo ni Kristo, kay ang sinugo ni Kristo ang mga apostol. Sinugo mi sa Espiritu Santo. Nakita bagod ninyo nga nagwali mi diri kang Kristo? Wala. Kay nasayod kami nga ang kang Kristo sa ikaduhang panahon pana wa tay labot ato kay ni atas bag-ong kapanhonan sa Espiritu Santo. Ang dunay responsibilidad sa pagwali sa ikaduhang panahon kadto mga sinugo nga mga apostolis. Mo magani nga wa mi moangkon ana ngano man aron dili mi mahug og piki nga magwawali. Ngay sumala sa Biblia, hasa ba ang ngalan nga pabantayan badbubot panta? Sumala sa Biblia. Ngalan ba sa Espiritu Santo ang pabantayan? Sumala sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 4 ug 5. Sumala sa Biblia, dili ang Espiritu Santo mo'y pabantayan sa tao. Matupad din sa itong matagad sa Mateo 24:4-5 ingon niya itong matagad. O kanila mitubag si Jesus na nagingon, magbantay kamo nga walay magapasala ka ninyo. Kay daghan unya ang mutungha, dinala ang akong ngalan nga managingon. Ako mao ang Kristo o daghan ang ilang pahisalaagon. Ngalan sa atong Ginoong sa Kristo Ang pabantayan. pabantayan Sa mga sa mga mini. sa mga mini nga Unya, magtutudlo. kami lugar ang naigo nana. Dili. Ha? Dili kami mo ang naigo nana. Ipadayon nagod pagbasa bradbubot panta ngadto sa 23 ngadto sa 26 unsa ang ngalan nga pabantayan kita ba nga nagwali sa Espiritu Santo? Ipadayon sa 23 ngadto sa 26. Dinhi atong padayon sa 23 ngadto sa 26. Ug unya kun adunay magaingon kaninyo tan-awar ani ara ang Kristo o ato ara siya. Ayaw gayud ko pagtuo niini. Kay mutungha ang mga mini nga Kristo o mga mini nga propeta o magapakitag dagkong mga ilhanan o mga katingalahan aron sa pagpahisalaag kung mahimo bisan pa sa mga pinili. Tanawa gisugilan ko na kamong daan. Busa kung sila magaingon kaninyo tanawa ato siya sa awaaw. Ayaw gayud ko mo pag-adto dito. Ug kung sila magaingon tanawa anaa siya sa sulod sa mga lawak. Ayaw gayud kamo pagtuo niini. Oh, kami ba ana ang naigo? Dili. Kinsa di ay ang mga mini unsa ang dadon sa ilang pagwali ngalan ni Kristo? Kami ba'y nagdala sa ngalan ni Kristo? Dili. Dili Kristo ang magiwali. Ni ami sa pagwali sa Espiritu Santo diha sa bag-ong pangalan. Ingon nana, mga higala o mga kaigsuonan, dili kami ang naigo nana. Ang pabantayan sumala sa Biblia kadtong nagdala sa ngalan ni Kristo. Wa man tay supak na anak bradbubot panta nga giwali ang Kristo sa ikaduhang panahon. Husto ka na. Kinsa ang responsibilidad sa pagwalis may balita kang Kristo? Ang mga apostol ug uban mga nga na-recruit sa mga apostol, sila dunay katungot sa pagwali ni adtong panahon na. Unya karon kay nangamatay na mga apostol, kinsa man lugar ang mudala sa pagpadayon sa pagwalis may balita sa gingharian? Ang ikatulo ka bahin. Ha? Ato raman unya nang isaysay dinhi. Mayo tingali mo basahon bradbubot panta sa Zacarias kapitulo 13. Kinsa ba ang mudala sa pagpinunta lugar sa pagdala na usab sa maayong balita na abay gipakita sa Biblia? Bradbubot panta ang Zacarias basaha ragon kapitulo 13 bersikulo 7 ug 8. Ini atong patalihugan ang nakasulat sa mga basahon sa Zacarias 13 bersikulo 7 ngadto sa 8. Pagmata na o espada batok sa akong magbalantay sa karnero ug batok sa tawo nga akong kauban nagaingon si Jehova sa mga panon. Samari ang magbalantay ug ang mga karnero managkatibulag ug pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga magagmay. Og mahitabo nga sa tibuok nga yuta nagaingon si Jehova ang duruha ka bahin niya na pagaputlon og mga matay. Apan ang ikatulo ka bahin mahibilin diha. Oh. Na ay ikaduha ka bahin nga
putlon og mga matay. Kinsa man ang tagna kanang duha ka bahin nga pagaputlon og mga matay, mao man ang tagna sa mga apostol. Kaya ang natawag sa panahong Kristiyano, duha kabahin, Hudiyo ug Gentil. Basaha ra gud bubot banta ang Roma 9:24. Niya dinhi atong basahon. Kung katong duha ka hutong sa katawhan nga Putlon og mga matay sila. oo, nga natawag sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kadto ang mga Tinawag. mga tinawag. Hudiyo og Hudiyo og Gentil. Mga hintil, ingon ini atong matagad sa 24 nga mao kita nga iyang gitawag dili gikan sa mga Hudiyo lamang kundi gikan sa mga hintil usab duha ka hutong balik Oo. ang natawag. Ang natawag, duha. Mao to ang gitagna sa Zacarias nga putlon og mga matay pero dunay ikatulo ka bahin nga maong mabilin. Kanabang ikatulo ka bahin nga maong mabilin. Kanabay natawag si panahon kang Kristo wala pa. Kana ato nya nang ipaliwanag din ni Brad Bubot Panta kana ikatulo ka bahin. Mao na mga higala dili pwede nga kamo nga nagdala sa ngalan ni Kristo. Ang mudala sa pagwali nining atong bagong panahon mao kadtong ikatulok ka mga karniro nga wala pa masakop sa atong Ginoong Hesukristo. Ato man yun ang isaysay din. Ha? Wa taw mo labot in taon? Ha? Duha ang natawag, apil ba mo? Dili, ang gitawag sa panahong Kristiyano, Hudiyo og mga hintil, motong gitagna sa Biblia, putlon og mga matay. Motong nangamatay sila, giputol ang mayong balita diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ato na bitaw nagisaysay na itong miagi mga kadominguhan. Di ba? Karon doon na sila reklamo, Brad Bubot Panta. Nga no kunong manaway ta. Mga higala o mga kaigsuunan, wala mi makasupak sa Biblia. Ganong maingon mi nga wa mi makasupak sa Biblia. Ug maingon mi nga nganong manaway man mo, wa mi manaway. Amo lang gisulti ug unsa ang nakalatit sa Biblia kay daghang gud ang mini. Ha? Pero nakasupak bata, Brad Bubot Bata, kung i-consider na to, nga maingon sila nga nganong manaway man mo mga ministros BBCN. Kung ang Biblia, wala magsulti. Pero kung ang Biblia nagsulti nga doon ay pagsaway, how come nga kamo reklamo kamo? Ang katong mga tao nga reklamo nga nung manaway mo, mautong mga tao nga nagbasa sa Biblia, apan wa makasabot sa gibasa nila nga maong Biblia. Di ba gibasa man na nato ni Brad Bubot Panta kaganina ang Marcos? Ha? Mo na ang reklamo nga naman nagbasa lagi mo sa Biblia pero wa mo kasabot sa inyong gibasa. Karon ang pangutana Brad Bubot Panta. Mayo tingali imong basahon ay kaduhang Timoteo 3 bersikulo 16 ug 17. Ang Biblia may ato ang patalinghuga. Dili kay kining mga tao karon nga nagreklamo nga nganong manaway mamo mga ministros BBC og way mabasa. Pero og naay mabasa nga dunay pagsaway ngano di man namo ni basahon. Ang pagsaway dili na dautan. Ha? Kung ang among pagsaway makadaot ninyo. Pero kung gisulti man sa Dios nga dunay pagsaway, how come nga moreklamo kita? Busa mamangani ang Biblia nagpasidaan, dunay mga tao nga nagbasa sa Biblia, apan wala makasabot sa ilang gibasa. Basa ra gud Bubot Panta. Nato masahon ang nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17. Ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong sa 17 aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Oh, unsa? Naama lagi ang balaang kasulatan gituga. Unya unsa man ang nabasa? Ha? Brad Bubot Panta balik ka gani aron makasabot ni ang mga nagreklamo nato nga ngano kunong manaway ta. Ang tibok kasulatan o kining Biblia nga nasudlan sa daan o bagong tugon matud pa dinhi gistuga kini sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo o sa kagamit dinhi pagpanudlo o sa panglaing gamit alang sa pagpamadlong gamiton day kini Batsisar sa pagmadlong o alang sa pagpanulid iwi man atong tuliron mo ni gamiton pagpanulid saway yun na siya o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios matud pa dinhi mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton.
Oh, naaman lagi na. Tuliron mo. Unsa pa ang nakapahayag Brad Bubot Panta? Ha? Ang gipakita sa Biblia. Doon na pabaydugang prueba nga doon na gayoy pagsaway sumala sa Biblia. Mayo tingali mong basahon ang nakasulat sa Tito Kapitulo 1 bersikulo 10 o 14. Unsa bay gipahayag din na ngano man nga ato maning gigamit nga mga bersikulo. Unsa ba di ay pahayag sa Biblia? Atong basahon Tito 1:10 ngatos 14. De, basaha berbubutan taron. niya atong basahon sa Tito Kapitulo 1:10 ngadto sa 14. Yun ini, kay daghan ang mga taong masakihon, mga tigsultig, mga pulo nga walay hinungdan, ug usab mga malimbungon, ilabi na ang mga tao sa pundok sa mga may sirkonsisyon. Kinsang mga baba kinahanglan busalan, sanglit kini sila tungod lang sa pagpanapi nga makauulaw, na nagpangdaot man sa tibuok nga mga panimalay pinaagi sa pagpanudlo sa dili nila katungod sa pagpanudlo. Oh, tanawa, klaro. Doon ay mga tao di ay nga nanudlo, nga dili naman doon ay katungod nga manudlo ipadayon. Usa kanila nga ilang kaugalingong propeta mingon ang mga Kritanhon kanunay gayong bakakon, mga mananap nga dautan, mga palakaon nga tapulan. Sa 13, tinuod kining pagpamatuura, busa badlo nga sila sa mapig-iton gayon. O na. Pagbadlong aron magamaayo sila diha sa pagtuo o dili na magtagad sa mga Tinutumong sigilanon sa mga Hudiyo o sa mga kasuguan gikan sa mga tao nga nagsalikway sa kamaturan. Naaman lagi. Kaklaro ana, unsay gingon kay daghan ang mga taong masukihon, mga tigsultig, mga pulo nga wala hinungdan, ug usab mga malimbungon, ilabi na ang mga tao sa pundok sa may sirkonsisyon, kinsang mga bakba kinahanglan busalan, sanglit kini sila tungod sa ilang pagpanapi. O unsa di ay naaday mga tao nga daghang mga tao nga masukihon, nga mga pagsultig, mga pulo nga wala hinungdan daw, nga ang katungod ang ilahang gihimo nga mga taong mga manapi. Ha? Klaro kayo nga tumong di ay manapi day ng mga tawhana. Nagtudlo sa wala na may katungod nga sila manudlo. Kaklaro ana. Unya giingon pa, tinuod kining pagpamatuura, busa badlo nga sila sa mapig-uton gayon aron mamaayo diha sila diha sa ilang pagtuo. Kung sa pagingon, og dili na magtagad sa mga tinumutumong sugilanon. Madlungon, aron dili na sila magsulti og mga sugilanon, mga tinumutumo. Di ba? Ang tumong di ay na ng mga tawhana, manapi lang di ay sa mga tao. Unsa pa? Basahon ko ang nakasulat sa Tito Kapitulo 2, bersikulo 7, unsa pa'y gipahayag sa Biblia. Gingon, sa tanang butang, ipakita ang imong kaugalingon ingon nga panig-ingnan, sa mayong binuhatan o sa imong pagpanudlo, ipakita ang kaligdong, pagka talahuron, ug ang maayong sulti nga dili arang masaway, aron ang kaaway maulawan sa diha nga wala sila'y ikasultig mangilad batok kanato. Unya diri sa bersikulo 11 nagyo, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gikapadayag nga nagatudlo kanato sa pagbiya sa pagkadili Dios nun, ug sa mga pangibog nga kalibutanon, ug sa pagkinabuhi nga mapugnanon sa kugalingong matarong og Dios nun dinhin ining kalibutanan karon nga magapaabot. Kita mo ang gipakita sa Biblia nga kinanglan nga dili ta masaway, nanudlo ka, wa na magkahatagig katungod sa imong pagpanudlo. Musabon na naka-diferensya din ha. Wag maingon sila, sinugo maming Kristo.
Mo bitaw ni atong gi-question, diin man mo nakitang Kristo nga nahimo mong sinugo. Ang tanang mga reliyon karon sa nagdala Kristo, maingog gyud na sila sinugo. Kaysa magoy maingog wa na sila sugo ang Kristo. Kay og miingon sila dili sila sinugo ang Kristo. Ikisa pa may motuo nila, maingog yun na sila sinugo mi Kristo. Nga pangutana, diin man mo ni Kristo nakita nga nahimo mong sinugo. Unya ang Sabadista sinugo, ang Katoliko sinugo, ang Protestante sinugo, born again sinugo, Jesus Miracle Crusade sinugo, GIL Jesus is Lord sinugo. Ha? Ang Baptist sinugo, Jesus is the answer sinugo, ang Pentecostal sinugo, ang born again sinugo, Assembly of God sinugo. Kinsa may tinuod sinugo ninyong Kristo daghan di ay? Nagtudlo ba ko sa Kristo og mga SDA? Nagtudlo ba Kristo Protestante? Nagtudlo ba si Kristo og born again? Nagtudlo ba si Kristo og Pentecostal? Nagtudlo ba si Kristo og Baptist? Wa man. Nga mao na iglesia nga inyong itudlo dito sa mga tao. Ang gitukod ni Kristo nga iglesia sa ikaduhang panahon, iglesia ni Kristo, siya ang ulo, siya ay pangulo. Ang uban mingon, dili oy si Pedro. Nagpataka malang mo. Nasayop lugar mi. Wa mi masayop. Mabitaw na nga amo mong gitudluan aron nga ang mga tao dili mahimong biktima kay daghan laging mga mini, daghang mga espiritu nga dili patuan kay manggawas gud ning mga mini. Kami din ang naigo nga naa mami katudlo nga nagsugo namo. Na mas master nga nagsugo namo. Kamo sinugo mo ni Master Kristo. Asa mas Master Kristo ninyo ron? Kay si Kristo gitawag mo tug master. Ang buot pasabot sa master magtutudlo man na. Aber? Be ayo ha kuno pag unahon na kuno ninyo. Ug kinsa gyud nasayop na to. Nga dili kami maoy inyong ingnon nga nasayop ni. Ha? Ngano man nga among ibutyag gyud na. Unsa bay gipayag sa Biblia brebobot panta? Basa ang San Mateo kapitulo 15 bersikulo 7 ug 9. Unsa bay pasidaan? Nganong ato nang gihimo ang pagbadlong kay naay daghan lagi magdala og ngalan ni Kristo nga magpahisalaag ngadto sa mga tao. Dili kitay naiguan na. Ngano man madbubot panta ngato ning giyagyag dinhi sa kahanginan. Unsa bay pasidaan sa Dios sa Biblia? Ya talikugan ang nagsulat din sa Mateo sa kapitulo 15 bersikulo 7 ngadto sa 9. 9. Mao kani atong matagan. Kamong mga maot, maayo gayud ang pagkahimo ni Isayas sa propesya mahitungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinagi silang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Unsa na man gibasa Bravo Panta? Sa Mateo 15 sitting ato sa 9. Klaro kayo. Ha, bisan sa Marcos, babasa gapon. Tawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit ilang pagpanudlo, ilang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Ha? Unsa pa inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maayong inyong ginahawiran ang gikabiling-biling kalagdaan sa mga tao. Ug siya miingon kanila maayo gayud ninyong pagsalikway sa sugo sa Dios aron inyong kabantayan ang inyong gikabiling-biling kalagdaan. Ang gisunod karon sa mga katawan kabilin-bilin sa mga ginikanan nga dili naman may mao, giwala na unya gipapadayon nila. Hain ba kining mga doktrina nga hinimo lamang mga tao? Sama pananglitan, di lang ninyo ikasakit. Ha? Kay naa man lugar ang pagtudlo, pagbadlong ngadto sa mga doktrina sa mga tao nga hinimo lamang mga tao nga dili hinimo sa Dios. Unsa bay giingon? Unsa ang mga doktrina nga gitudlo karon nining atong kapanahonan karon? Sama pananglitan, di lang ikalain. Mingon sila, Brad, dili man pwede Brad nga duha lang. Sa Biblia ang gitudlo nga atuan sa tao langit ug infierno. Pero na ay mga pundo karon mingon, dili Brad oy, wagi patag purgatorio oy. Unya
Unya, naabas Biblia ng purgatorio. Wa. Di ba? Kalagdaan nga hinimog mga tao. Unya mingon, Brad, si Kristo, dili Dios, tao rana. Nya dili day na kalagdaan og tao. Hinimo-himog tao nga kadako kayo mabasa nato nga si Kristo dakong Dios ug manluluwas. Naabas sa Biblia Brad Bubot Panta nga si Kristo dakong Dios ug manluluwas. Basa ang Tito 2:13. Mao man ay pagpanudlo nga doktrinag mga tao nga sayop ang pagtudlo nga si Kristo lang daw kuno tao lang daw. Wa matay supak nga tao pero dili lang kutob kadiha nga ingnon nimo nga si Kristo tao na ay mabasa nga si Kristo Dios. Bebasa Brad Bubot Panta. Yang unsay nakasulat din sa Tito 2:13 yun ato matagan nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios ug manluluwas. Oh, naaman lagi. Pero naay mga doktrina sa tao karon nga mingon, dili Brad, si Kristo tao lang. Wa matay supak diha namnas buhat 2:22. Pero aya pagpabilin diha anang buhat pamasa puglain pong bersikulos Biblia aron masakpan nimo na o kung say nakalatnit sa Biblia. Dili kay mo stop ra kadiya kay ang Biblia paagi sa Biblia din himadutay dito madutay aron himbalag-ungan ug hindakpan ang kamatuoran. Nya diha ra ka magbasa-basa sa buhat. Di mo kamaong mamasa og laing mga bersikulo kapitulo sa Biblia. Wa tay supa ka si Kristo tao, pero pagka mabasa nga si Kristo dakong Dios ug maluluwas, nganong dili man mo musugot ana? In taon mga pastor ug mga ministro. Asa pa'y mabasa Brad Bubot Panta ang Roma 9:5. Naabay mabasa nga si Kristo Dios gyud. Roma 9:5. Ato basahon Roma 9:5 yun ini ang atong matagad. Nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios nga ana si babaw sa tanan dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. Naman lagi mabasa pastor ministro. Ayaw mo dia pabilin ang inyong giingon nga tao lang. Pamasa po mo bersikulos Biblia lain. Ang nakadaot ko ninyo, kay og pabor sa inyong doktrina, diya ra mo magbalik-balik, unya daghara bang mahiluan ninyo nga mga membro ninyo, na napagtuo, nga doktrina nga hinimo lamag mga tao. Nasayop ba mi? Wala mi masayop. Pagka nakabasa nga si Kristo tao, tuhe. Pagka mabasa nga si Kristo Dios, tuhoy. Nung sa man taon mo, oy, mao na nga mong gitudlo din nga dunay mga doktrina sa mga taong hiwi. Among tuliro na kay mo ni sugo sa Dios nga badlungon ka ng doktrina nga hinimo lamang kalagdaag mga tao. Ha? Unya mingon sila unya sa daan tugon na mabasa nga si Kristo Dios naa. Basahon ta ang pahayag ni Propeta Isaias. Wa man ni mabasa ko sa ubang ministro god. Ang ila ramanggod sige balik-balik ana. Tao. Daghan na limbungan nga mga tao, daghan na membro nga nalimbungan nila. Asa pa'y mabasa? Isaias kapitulo, ilista ministro, 35, versikulo 4 ug 6, usay pahayag. Ingna sila nga dunay mahadlokon nga kasing-kasing. Palig-una, ayaw kahadlok, ana karon ng inyong Dios. Ministro, pastor, Isayas na, unsay gisulti ni Propeta Isayas. Aniya karon ng inyong Dios, muanhi uban ang pagpanimalos, uban ang pagbalos sa Dios. Siya muanhi og magaluwas kaninyo. Unya ang mga mata, nga buta, mga buka, og ang mga igdulungog sa mga bungol makadungog. Unya ang tao nga piang mulukso sama sa lagsaw, og ang dila sa amang makaawit kaysa kamingawan manggula ang mga tubig ug mga sapa sa kamingawan. Kinsa man ni Dios nga manhi ang mga mata nga buta, mga buka, ang mga igdulungog sa mga bungol makadungog, ug ang mga piang mulukso sama sa lagsaw, ug ang dila sa amang mag-awit. Kinsa man pastor ug ministro? Kinsa man
Ha? Beto baga, mga ministro, pastor. Di bas Kristo ni? Wa pa matao anis Kristo sa panahon pa ning ni Isaias gitagna na dan. Nga nunay Dios nga moanhi. Unsay bulatonan ng Dios nga manhi, ang mata sa buta mga buka, ug ang igdulungog sa bungol makadungog. Unya ang mga tao nga piang mulukso sa mas lagsaw, ug ang dila sa amang makaawit. Kinsa may naghimo ani? Di bas Kristo? Unya miingon mo nga dili Dios, muan ni ang inyong Dios. Ang mga amang makasulti na. Kinsa man ni? Sure pud mo oy. Noon sa may taon mo, mo na ang among pagbadlong ninyo. Kay dili lagi tanan magwawalit hinugo sa Dios. Doon na mga sinugo sa Dios nga original. Ha? Unya miingon mo Kristo tao lang? Wa mi supak sa atong Ginoong Kristo sa ikaduhang panahon. Apan wrong timing lang mo nganuning stop mo diha kang Kristo. Wa mo mapadayon sa Espiritu Santo nga sumala sa Biblia dunay na record nga tulo sa langit ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Kinsa ang Amahan? Mao si Jehova. Kinsa ang Anak? Mao si Kristo. Kinsa ang Espiritu Santo? Diha sa bag-ong pangalan. Ha? Ang nasayon, maulantong nakadawat sa buting puti nga bato. Kinsa man ang bato, si Jehova, kinsa si Kristo, uluhang batos pamagang. Ang Espiritu Santo, batong puti. Gisigregate tadaan na lain para sayon sa inyong pagdungog, sayon sa inyong pagpangwinta. Pero ngano gibutaan mo? Kay dili ka mo mga sinugo sa Dios. Ha? Mo ka na mga higala o mga kaigsuunan? Ngayon pag-ina nga si Kristo tao lang, mo na ang doktrina sa tao nga hinimo kalagdaan ng mga tao. Mingon sila ang Diyos di makita. Unyag mabasa na mo nga ang Diyos nakita, si Jehova nakita, si Kristo nakita. Unya mingon sila si Jehova o si Kristo ug Espiritu maura. Unyag mabasa na mo nga lain ang Amahan, lain ang Espiritu Santo. Be basa ragod bad bubot man ta nga lahi gyud si Jehova ug lahi pod si Kristo. Basa ang Mateo 27 versikulo 46-49. Ayaw mo pag iningon na manudlo lagi mo. Sa dili maayo nga pagpandulo man ang badlongon gid mo. Basahon ang Mateo 20 city versikulo 46 o 49. Be, basay mabasa nimo diha. Ay, atong basahon. Ug sa may ikatulo na ang takna sa hapon, si Jesus mituaw sa makusog nga tingog nga nag-ingon, ili lama sa baktani. Nga sa ato pa, Diyos ko, nga anong gitalikdan mo ako? Og dihay na nagtindog sa duol nga sa pagkadungog nila ni mingon. Nagtawag siya kay Elias. Og ang usak kanila midalagan diha-diha og mikuhag isponga, gipatuhop kini suka og gibutang kini sa tumoy sa usa ka bagakay og gitunol kaniya aron iyang imnon. Apan ang uban na nagingon pasagdi lang tan-awon ta kun man ni ba si Elias aron sa pagluwas kaniya. Og dihay mikuhag bangkaw og iyang gidughang ang kilid ni Jesus og dihay miagay nga dugo og tubig. Karon, bisag lang. Imo gibasa bravo panta ang Mateo kapitulo 27. Ha? Kung sabay gingon din ha sa 46 ngadto sa 47. Usay atong usbo na gud nako pagbasa aron nga maklaro gud ni. Ang Mateo 27 verse 46 ngadto sa 47. 46 ngadto sa 49. Kung sa pahayag din mga higala o mga kaigsuonan. O may katulo, nagtakna sa hapon si Jesus bituaw sa makusog at tingog na iyo. Ili lama sa baktani nga sato pa, Diyos ko, nganong gitalikdan mo ako. Pag-ingon ni Kristo, Diyos ko, nganong gitalikdan, o siya pa. Nganong nanawag mo siya, Diyos ko, nganong gitalikdan man ko nimo. O siya pa. Nagpasabot nga lahi si Kristo, lahi po ng Amahan. Doon napapaydugang prueba, Barbubot Pantahuan 14:28. Kung sa pa'y mabasa na to diha. Juan 14:28. Oh. Amo ni atong natagad.
nakadungog kamo kanako nga nag-ingon kaninyo, ako maadto apan mobalik ra ako kaninyo. Kung kamo nahigugma pa nako, igakalipay unta ninyo. Nga ako maadto sa amahan, kaya ang amahan labaw pa man kanako. Oh, og siya pa ang amahan. Ngano nag-ingon man siya? Ang amahan labaw pa nako. Nya mao ra na. Mao na ang amo ang prinsipyo nga naay mga relihiyon karon nga mutudlo nga ang amahan og Kristo mao ra. Kaklaro ana. Ang amahan matubag Kristo labaw pa kay kanako. Ngano wa mi siya? Ako ang amahan, labaw ko sa tanan. Wa man yang kunan nga siya ang amahan. Naay mabasa nga si Kristo pud gitawag po amahan. Haing mang dapita nga siya gitawag ko amahan. Tuod kay naa siya mga anak sa material dili. Ang iyang mga apostoles gitawag niyag mga anak maong nahimo siya amahan. Dili kay amahan unsa nga mata nga pag-amahan. Lahi ang amahan ni Kristo, lahi pod og si Kristo. Ha? Ingon ana ang pagsabot sa Biblia. Kung siya pa'y mabasa, Lucas 23:46, Brad Bubot Panta. Lucas, Kapitulo 23, versikulo 46. Ni atong basahon. Unya si Jesus mituwaw sa makusog nga tingog nga nag-ingon, amahan mo nga na sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong espiritu. Ug sa nakapamulong siya nini, nabugto ang iyang gininhawa. Oh, nagtawag siya og amahan. Unya siya pa. Ha? Busa ingon ana ang diferensya sa pagsabot. Ni ana mga magtutudlo nga mini. Ha? Pero Brad Cesar, doon na ba tayo pruiba nga katong atong gibasa kaganiha nga sa Isaiah 35:4 nga to sa size, may pruiba nga doon na ba tayo mabasa sa bagong tugon nga si Kristo gyud gipasok. Basaha. Basaha Brad Bubot Panta. Ato lang basahon dinhi sa Mateo. Sa Mateo na to basahon. Sige. Na. Para pasabot yun na to. Dinhi sa Kapitulo 11. Ug sa kay ato man natagad ganina nga giingon man din atong basahon ang 4 sa Sige. Isaiah. 35 sa 4 nga to sa Isaiah Brad Cesar. Ato dahil balin sa Mateo. Ingna sila nga dunay madlukon kasing-kasing palig-una ayaw kadlok aniya karon ang inyong Dios. Dios mani uban ang panimalus, uban ang pagbalo sa Dios, siya mani og magaluwas kaninyo. Unya ang mga mata sa mga buta, mga buka, ang mga idulungog sa mga buta. Makadungog. Unya ang mga tawo nga piang mulukso sama sa lagsaw. Ug ang ilang dila sa amang magawit kaysa kamingawan magugula ang mga tubig ug ang mga sapa sa kamingawan. Mao nang tagna. Ni propeta Isaias nga mo ani ang Dios. Sige, kisa na imong katumanan na. Dili atong basahon ang Mateo 11. Sige. Uno, og sa nakatapos na si Jesus paghatag og mga tugon ngadto sa iyang napulog duha ka mga tinun-an, siya milakaw gikan dito aron sa pagpandulo. Og pagwali sa mga lungsod nila og sa pagkadungog ni Juan dito sa bilangguan, mihitungod sa mga nabuhat ni Kristo, iyang gipatuan siya og matinun-an niya aron sa pagpangutana nga na nag-ingon kaniya, ikaw ba katong manhi o magapaabot pa ba kami glain? Kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, adtua og sugili ninyo sa Juan sa mga butang nga inyong nadungog nakita, ang mga buta mo na ni ang tagna dito sa Isaias. Ang mga butan makakita na, og ang mga bakul makalakaw na, og ang mga sanlahon nga hinlo, og ang mga bungol makabati na, og ang mga patay gipamanhaw, og ang mga kabus gikawalihan sa mga maayo. Diha lang. Diha lang. Klaro kayo nga si Kristo. Diyos gito. Nga mo ani unya asa man mo ministro bangitaa, asa man mo manangkong ana. Sige kuno, i-repute kuno nang among gibasa og sayop ba mi sa among paghubad. Amo ta mo hagiton. Kamo mga pastor, mga ministro nga nagtuo nga si Kristo tao lang, i-repute kuno ni nga sayop ni amo ang paghubad sa Biblia. Amo na ang doktrina sa mga tao nga among gibadlong. Kay dili mao. Nya mga suko day mo. Di ba daghan ang nalimbungan na ang inyong pagtuo nga sayop? Nya kinsa man amo himo nanas pagbadlong, kinsa ang himo sa pagsaway. Basa ragod Bubot Pantang Ecclesiastes Kapitulo 7:5, kinsa ang mubadlong nana, kinsa ang musaway ana. Aber naabas Biblia nga naagi musaway, kinsa ang musaway o kinsa ang mubadlong ana. Ni atong basahon ang Ecclesiastes sa iya kapitulo 7 ug ang bersikulo 5.
Labi pang maayo ang pagpamati sa pagsaway sa manggialamon kaysa usa ka tawo sa pagpamati sa awit sa mga buang-buang. Oh, dunay pagsaway sa magialamon. Pangutana, kinsa manang magialamon nga mao ang muhimo sa pagsaway? Ecclesiastes 12:9. Basa berdobot pata. Kinsa kanang magialamon nga mao kana ang magsaway nian ng mga doktrina nga dili naman iya sa Dios. Iya atong basahon na Ecclesiastes kapitulo 12 ug ang bersikulo 9. Ngadto sa Dios. Ngadto sa Dios og labot pa tungod kay ang magwawali magialamon man gitudloan pagyud niya ang katawhan sa kibalo. Oo, siya naghinuktok og nangita og nagahanay sa daghanan nga mga sanglitanan sa Dios. Ang magwawali nangita og mga pulong nga matarong og katong gisulat sa pagkamatarong bisan pa ang mga pulong sa kamatuoran. Oh, kinsa di ay ang muhimo sa pagsaway? Kaklaro ana. B. Ecclesiastes 12:9 ilista. Di ba ang manggalamon mao ang magwawali? Kinsa maday ang muhimo sa pagsaway? Ang magwawali. Nya magwawali mi dili magwawali. Mao nang himo na mo ni. Musaya ini kasakit manghigalang may kigsuunan kay kini usa kini ka butang nga angay ninyo nga ikalipay nga naay magwawali sa Dios nining atong panahon karon nga mutulid na ng mga doktrina nga hinimo lang magkalagdaan og mga tao nga di naman gitudlo sa Dios. Ha? Ngano man tungod kay dunay mga manununto na abay mabasa bubot panta nga naagi mga taong manununto. Episo 5:6 ngadto sa 11. Unsay pahayag ni Apostol Pablo nga naa gyud ay taong mga manununto, manapi sa mga tao. Ha? Maghimo-himo kunuhay, magbasa-basa sa Biblia, wa na may katungod nga sila mao'y magtudlo kadi naman sila tinawag sa Dios, di naman sila pinili sa Dios. Naabay mga manununto. Dunay manununto, brother Cesar, sumala sa gipahayag sa Biblia. Sa gisitar mo nga basahon sa Episo kapitulo 5, bersikulo 6 ngadto sa 11. Atong basahon. Ayaw kamo patunto ni bisan kinsa pinagi sa mga pangatarungan nga walay hinungdan. Kay tungod niining mga butang nga ang kapungot sa Dios magaabot diha sa mga taong masupilon sa city. Busa ayaw kamo pagpakigambitay kanila kay bisan tuod kangit-kit kamo kaniadto karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Paggawi kamo ingon nga mga tao nga may kahayag. Kay ang bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo og matarong og matuod. Og paninguhaan ninyo sa pagsusi kung unsa ang pagkakahimot-an sa Ginoo ug ayaw kamo pag-ambit sa mga dili mabungahong buhat sa kangit-ngit kinunua. Kinahanglang ibutyag ninyo kini. Oh. Na ay manununto. Matud pa ni Pablo, kinahanglan ibutyag nato ng ilang tinunto. Na kinsa ang mobutyag sa tinunto? Nga mga mini, nga mga magwawali. Ang mga magwawali mao ay mabutyag sa mga tinunto, mga tinumutumo nga sugilanon, ang tumong lang di ay sa mga tao manapi. Ha? Amo din na. Nga gibasa man na naman Biblia nga nagi mga tao mga manununto, daan pa nang gisulti Pablo bisa sa ilang panahon na ay mga tao mga manununto, mga hinapi. Karon, unsa man ang katuyuan? Ha? Basahon ko ang nakasulat sa Judas. Kinsa ang muhimo ni ana? Ha? Ni anang mga manununto nga hilig sa sapi, hilig sa suhol, hilig sa ganansya. Ang muhimo sa pagbadlong nana mao tong mga magwawaling nga mga magialamon. Unsa pay gingon din he? Basahon ko ang sulat ni Judas sa iya kapitulo 1 bersikulo 22 o 23. Unsa may gingon? O patuhuan ninyo ang uban nga nagaduha. Luwasan ninyo ang uban pinagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Og ang uban kaluy ninyo dinuyugan sa kahadlok nga pagadumtan ninyo sila bisan pa ang biste nga nabuling sa unod. Unsay pahayag ni Apostol Judas? Ha? Matud pa ni Apostol Judas, og patuhuan ninyo ang uban nga nagaduha-duha. Luwasan ninyo ang uban pinagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Doon ay pagsakmit gikan sa kalayo.
Kinsa amo sakbit mao tong mga magwawali sa Dios. Ang pangutana Brad Bubot Panta. Iyon sa baka ng kalayo nga diha nato sakmiton ang tao. Diha nato luwason ang tao. Kay sakmiton man ang tao pinaginaan ng kalayo. Ang pangutana unsa baday ka ng kalayo nga diha nato luwason ang tao. Diha nato sakmiton ang tao. Kay kita man ang responsibilidad isip kita magwawali sa Dios. Iyon sa baka ng kalayo nga diha nato luwason ang tao. Santiago 3:5-6. Na ang Biblia gapoy musulti ana. Na ba may gisulti dinhi nga among kagaling hubad? Ha? Ang mga sinugo sa Dios naara sa Biblia ang tubag na anak manghigala magigsunan. Di tayo mong gawa sa Biblia. Kaya ang Biblia mo kini ang lig-on nga kamatuoran. Nga mo kini ang gibilin sa Dios diri nato aron nga kini matong tun-an, aron nga kini ato ang gamiton para sa pagbutyag sa kamatuoran nato mga tao mga manununto nga ang hilig nila kwarta lang di ay sumala sa atong nabasa sa Biblia. Ang dila ka na mo gipakasama kalayo Brad Cesar. Na ay mabasa? Dinhi sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 5-6. Maingon sab niya na ang dila maoyo sa kagamayng bahin sa lawas o ginapanghambog nini ang mga dagkong butang pagkadako sa lasang nga masunog sa usa ka gamayng kalayo. Ug ang dila maoy usa ka kalayo sa mga bahin sa atong lawas, ang dila maoy sa kadautan nga kalibutan nga nagahugaw sa tibok lawas, nagaduslit sa ligid sa kinaiyahan o sa iyang kaugalingon siya dinuslitan og kalayo sa impyerno. Oh, kita mo? Unsa day ang kalayo sa Biblia nga diha namo luwason kamo. Kay naay mga manununto nga mga magtutudlo nga buta. Ang kalayo mao day ang dila. Kay daghan karon nga mga magwawali nga gigamit ang ilang baba nga naang dila nga sayop naman ang ilang mga pagtudlo nga mga doktrina nga hinimo kalagdaan lamang og mga tao. Muna ang among tumong dinhi mga higala mga kaigsuonan. Wa may laing tumong, wa may suhol dinhi, wa may bisag 5 tabos nga gisuhol sa Dios, wa may inunta lugar nga gisuhol sa among labaw nga nahimo kami mga ministro, wa may gidawat maski 5 tabos, kami pa ang nagbayad sa radio station, may nang inyong may bawaan ang kamatuoran. Di misama sa ubang mga magwawali nga dili mo wali og way suhol. Lahi kami nga magwali, sakripisyo ning amo diha sa Espiritu Santo. Ang among gipangalya lamang sa Dios nga Espiritu Santo nga tagaan kami gabaskog sa lawas, tagaan kami og grasya. Ba nalag-igo lang may makakaon nga makapadayon kami sa pagwalis may balita sa Espiritu Santo. Ingon ana nga amo ang gihimo dinhi. Kay naay mga tao mga manununto. Ang dila di ay mao ang kalayo nga diha namo luwason ang tao kaysa samang pagkagi sa among giingon daghan karon magwawali gigamit ang baba, gigamit ang Biblia nga ang baba na ang dila manghambog sila sa kalingon nga sila ra kuno ang maluwas di na kinahanglan nga magbuhat mata tulad ng Kristo luwas na ta mo nay dakong bakat mga galag mga kaigsuonan. Gisayunan na ulumos kaluwasan no. Tuo lang ka, luwas na ka, kumo kay naan na basa. Tinuod na, wa na lang gitay buhat. Pagtarong bayapon mo. Ay mo patunto mga tao nga na mga magwawali nga tuo lang ka, luwas na ka. Sa panahon Kristiyano, wa tay supak diha. Kag di ka mo tuo ni Kristo sa kadang panahon unsay kaluwasan nimo. Wa kay kaluwasan, pero dili namanggod panahon karon. Wrong timing lang ang ilang pagbasa sa Biblia. Kay humana ang bulaton ni Kristo. Gipadala ni Kristo ang lain nga manlaban nga mga Espiritu Santo nga may puli ni Kristo. Daghan naman anamo nang gibasa din nga ang puli ni Kristo dili mga pastor, dili pare, dili mga ministro, ni leader pas nakalaing mga reliyon, dili na nang nagpaka-Kristo-Kristo. Bisang gani karon naa na pod diha sa Senado gagiimbestigaran na pod nga kuno mao kana siya ang Kristo na pod. Nga mao kana si Senior Kuno Aguila. Kita mo na 23. mao kuno na ang bag-ong Kristo karon panahon na pagkadaghan ba naas dapitan si Pilimon Riam Bonanza, naa sa Dipolog, naa diha si Juan kanang yating nagpatuo pod
Ha? Nga kuno siya, kuno mao si Kristo. Daghan ka na karong mga panahon na magpalimbong ta. Niya na mga tao karong nga nangangkon. Ang gipabantayan sa malas Biblia kadtong magdala sa ngalan ni Kristo. Ha? Kadaghan ana ha? Diya dapitan na si kuan. Si Pilimon Rembonanza. Naa diha si Obispo Agapay. Naa diha sa Surigao si Ruben Niclio. Naa na po diha Surigao si Senyor Aguila. Bag-o kuno ng Kristo nga naagi imbestigaran na po karon sa Senado. Ha? Naa si Kibuloy. Naa si Hasan Misari. Sa gawas sa nasod si Alan Jan Miller. Si David Sieber. Si Maurice Clemons. Oscar Ramiro. Fernandez. Uban pa. Nga nag-angkon nga kuno sila si Kristo. Nya, mutuo ta? Di ba natuman ang gingon sa Biblia nga matud pa ni Kristo daghan raba ang muanhi dinala nga akong ngalan nga magpaysalaag bisan pagani sa mga pinili. Ang uban mingon ang Kristo tuara dito. Naa diha, naas mga lawak. Ayaw kagyud kamo pagtuo kay kana gitawag ka nag mga mini nga Kristo. Usarang tinuod nga Kristo. Mao kadtong gilansang sa krus nga tua sa langit karon. Dili ini mga tao karon nga nag-reincarnation kuno si Kristo. Pag espiritu kuno Kristo na aning sulod nila. Muna dakong pangilad sa mga tao. Tuoro po rin ng mga tao. Kinaigahom ng amo ang magtutudlo. Kanang among Kristo na anay gahom na anay power. Ha, di ba ang sa Biblia giingon nga magpakitag mga dagkong mga ilhanan nga himuon nila para ang tao madani. Busa dili ta na mga higala magigsuunan. Ha, dili ta na mga pagtulunan nga nagpatutuo kay ang tumong lamang manapi sila sa ilang kaugalingon. Nabay mabasa Brad Bubot Panta. Basaha gani ang Ezekiel kapitulo 33 bersikulo 31. Naagi mga tao nga hilig sa ganansya. Ezekiel, nganong gisulat man ni ug di pa ni tinuod. Sige. Atong basahon ang nakasulat sa Ezekiel kapitulo 33 ug ang bersikulo 31. Og sila mangana kanimo ingon sa katawhan nga mangana. Og sila maglingkod sa tubangan nimo ingon sa akong katawhan. So di din yung mapik din ni Brad Cesar. Napatuo ba nga katawhan kunuhay sa Dios? Og sila mamati sa imong mga pulong. Apan sila ayaw pagtumana. Kay pinaagi silang mga baba. Sila magapakita sa hilabihang gugma. Apan ang ilang kasing-kasing na nagsunod sa ilang ganansya. Pangwartar na ito yung Brad Cesar. Pangwarta yun. Oh, pangwarta. Klaro na. Unsa pa? Ikaduhang Pedro 2. Kapitulo 2, versikulo 12 ug 15. Unsa pay mabasa nato? Dita nagsulti dinhi og atik-atik. Dokumentado kini kay matud pan master manulti mo kinahanglan dokumentado. Ayaw mo pagsulti og way mabasa. Muna nga kami dinhi naagi mabasa para di mi paninglas mga tao nga nagtumo-tumo mi. Nabay mabasa pa dugang prueba nga hiligon ni mga tawhan nagsuhol, di muwalig way suhol. Sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 12 ngatos 15. 12 ngatos sa 15 ato usab kining basahon Brad Cesar aron matagad po sa atong mga naminaw karon. Apan kini silang mga tawhana sama sa walay kabuot nga mga mananap nga nang himugso sa lunon lamang kinaiya aron pagadakon og pagapatyon nga nagapasipala sa mga butang nga wala nila mahibaloy. Kini sila pagalaglagon gayud unya diha sa maurang pagkalaglag uban kanila nga magaantos sa kadaot nga balo sa ilang pagpangdaot. Alang kanila ang pagkalipay mao ang paghudyaka sa maadlaw. Sila mga buling o mga hugaw nga na nagpanghudyaka sa ilang pagpatuyang. Samtang anaa sila managkumbira uban kaninyo. Sila may mga mata nga puno sa panabaw o dili matagbaw sa sala. Ilang ginahaylo ang maduhaon nga mga tao. Sila adunay mga kasing-kasing nga batid sa kadalo. Kaliwatan sila nga tinunglo. Sila mitalikod sa matuod nga dalan og nanghi sa laag. Sila nagasunod sa agi ni Balaam nga anak ni Beor nga nahigugma sa suhol gikan sa pagkadili matarong. Oh. Hilig sa suhol. Unya, nasayop dai mi nga naay mga tao nga hilig og ganansya.
di muwali og wasuhol. Unya sa pagingon ni Tito. Ako basahon ang Kapitulo 1 bersikulo 10 gagingon. Kay daghan ang mga taong masukihon, mga tigsultig, mga pulong nga walay hinungdan. Kita mo na. Ug usab mga malimbungon. Ilabi na ang mga tao sa pundok sa mga may sirkunsisyon. Kinsang mga baba kinanglan busalan sanglit kini sila. Tungod lang sa pagpanapi nga makaulaw nga mga gingodini nga makauulaw na nagpangdaot man sa tibuok nga mga panimalay. Pinaagi sa pagpanudlo sa dili nila katungod nga pagpanudlo. Na ay mga tao nga manudlo nga walay katungod nga manudlo. Kinsa man nagsugo ninyo in taon kamong nagbasa karon sa Biblia. Kamong naas mga karadyuhan, katibihan, uban pa nga naas mga kasimbahanan, kinsay nagpadala ninyo nga nahimo kamong magtutudlo ni Kristo. Diin mo nagkita ni Kristo aron ang kuno ninyo ang katungod nga makahimo na mo sa pagwali. Diin mo nagkita ang Kristo? Daghan karon nya ngano maglalis man mo og tinuod ba mo nga sinugo ni Kristo? Ha? Ang Katoliko mag-away ug ang Sabadista. Ang Protestante mag-away ug ang Katoliko. Ang born again ug ang Protestante mag-away. Ang Jesus Miracle Crusade ug GIL mag-away. Ang Iglesia ni Kristo ug Jesus is the Rock, pulos nagdalag Jesus mag-away. Ang Baptist ug what is written mag-away. Ang Pentecostal ug born again mag-away. Ang Assembly of God ug born again mag-away. Kristo man ang inyong gidalaw nya ngano maglalis man mo. Ha? Di ba kamo ang katumanan? Sa giingon ni Kristo, magbantay mo kadaghan na ba magdala sa kungalan nga mga magpaysalaag. Mga mini nga mga magtutudlo nagbasa sa Biblia wa kasabot sa ilang gibasa. Kaklaro ana. Siya ro pud mo makasabot. Karon sa pay tumong Brad Bubot Panta. Kay ang atong tumong isip kita magwawali sa Dios, mao man atong luwason ang tao nga naa diha nadalas kalayo. Nga ang kalayo mong dila nga naghambog silang kagalingon nga kuno sila maura ang maluwas. Unsa pa ang pasidaan sa Biblia? Proverbio 14:12 unsa bay pagpasidaan? Brad Bubot Panta. Proverbio kapitulo 14 bersikulo 12. Unsa pa ato mabasa diha? Yan usahon ang nakasulat sa Proverbio 14:12. Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan niya na mao ang dalan sa kamatayon. Unsa di ay? Ang giingon sa Biblia nga pagpasidaan adunay usa kadalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo apan ang katapusan na mao ang kadalan sa kamatayon. Ha? Na mga dalan gigipasalig sa mga tao. Nga dalan daw kunong matarong na kay sila ra kuno ang mga luwas. Kanang umang reliyon di na maluwas kay tara ang maluwas. Dalan kuno na sa matarong pero ang katapusan ni ana sumalas Biblia paingon di na ngatos kamatayon. Kuyaw ug madala ka ng dalana nga kunuhay matarong nga dalan apat paingon di na ngatos kamatayon. Ang pangutana kanang kamatayon. Ha? Kinsa ba kanang nagdala sa dalan kunuhay nga matarong apan di ay paingon di na sa kamatayon? Ha? Kinsa maday kana si kamatayon? Brad Bubot Panta, unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 26. Kuya, umadala ka ng dalana nga kunuhay tarong, pero ang sangputanan dito sa kawian kamatayon din na. Kinsa ba ang tag-iya na ng kamatayon? Brad Bubot Panta, gitugan bas Biblia? O gitugan ato lang basahon din sa unang Korinto 15:26. Ug ang katapusang kaaway nga pagalaglagon mao ang kamatayon. Kinsa din ang laglagon? Mao di ay ang kamatayon. Kinsa ba kana si kamatayon nga laglagon? Sumala sa Hebreanon 2 bersikulo 14. Gitugaan bas Biblia? Kinsa kana si kamatayon nga pagalaglagon? Basahon ta ang Biblia. Mao ni ang mga dokumento na to, Brad Bubot Panta nga nagtudlo nini ang ato matutudlo. Divine Master Tomas Eugenio Senior. Di ta makasulti Brad Bubot Panta o walay Dios nga Espiritu Santo nga nagtudlo kana to. Kinsa ba kana si kamatayon? Ha? Sumala sa Biblia.
kay kaaway man kana siya, ikinsabang kana siya kamatayon, nga naidalan daw nga matarong, pero diktos tumoy kamatayon day ang sangputan na ng mga tawhana. Iyon sa may gipakita, Hebranon 2:14, kinsa kana si kamatayon. Nya atong basahon kung kinsa kana sa kamatayon. Busa sanglit ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo, siya gayud usab niambit nini. Aron pinaagi sa kamatayon, malaglag niya ang may gahom sa kamatayon nga sa ato pa ang yawa. Jesus pagkakuyaw. Yawa day may Yawa din na tag-iya sa kamatayon nga naidalan nga daw matarong, pero ang katapusan na kamatayon, kinsa day tag-iya ng kamatayon? Yawa. Busa kamo mga tao karon nga kunuhay ang ilang dalan sa inyong mga reliyon matarong, daw dalan nga matarong, kay mutuo ka ni Kristo, luwas ka na, apan di ay bantayi kay kanang dalana day paingon sa kamatayon, nga ang kamatayon kaaway sa Dios, nga mao ka na ang yawa. Kuyaw. dalan din na sa yawa, Brad Cesar. Oo. Kuyaw. Kamo mga tao karon kuyaw ang inyong gidangatan. Ha? Busa ingon ana nga magbantay ta. Nini mga dila karon nga maong kalayo. Kay pinagi na anang maong mga tao nga mga hambugiro, luwas na kuno sila. Ay luwas, naghukom na, tay luwas na mo. Pagtarong mo ha? Unya mingon sila, Brad Bubot Panta. Nganong manaway mamo? Wade, nga nabasa man na nato. Nga naay pagsaway sa mga manununto, kay dunay mga tao mga manununto sa pagtudlo sa Biblia. Bisan pa ang atong Ginoong Hesukristo, Brad Bubot Panta. Ang atong Ginoong Hesukristo ba, siya ba yung original nga, number 1 nga manaway? Be, usabay gibuhat ni Kristo sa dinhi pa sa kalibutan. Naabay ang pagsaway nato mga taong dili matarong o mga tao nga dili tinuod. Mateo kapitulo 3 bersikulo 4 ug 8. Ha? Kisay number 1 nga kusog manaway, di ba nga atong Ginoong Hesukristo? Usay gingon. Nya atong basahon dinhi sa Mateo kapitulo 3 bersikulo 4 ngadto sa 8. Ingon ini. Og kini si Juan may bisti nga balhibo sa kamilyo, ug usa ka bakos nga panit diya siyang hawak, ug ang iyang kanunon dulon ug dugo sa kagulangan, ug nangadto kaniya ang katawhan gikan sa Jerusalem ug sa tibok nga Judea ug sa tanang kayutaan sa nga kasikbit sa Jordan. Ug dito sa suba sa Jordan iyang gibaptismuhan sila sa pagsugid nila sa ilang mga sala, apan sa pagtan-aw niyang daghan ang mga Parsiyo ug mga Sadusiyo ang midugok aron sa pagpabautismo, siya mingon kanila, kamong anak sa mga bitin, kinsa bay nagpasidaan kaninyo sa pagkalagyo gikan sa kapungot nga umalabot. Sa ingon niya na pamunga kamo mga bunga nga mahiangay sa paghinursol. Ug ayaw ninyo na ang pag-ingon sa inyong kaugalingon si Abraham among amahan, kasultihan ko kamo nga ang Dios makahimo sa pagpaliwat og mga anak alang kang Abraham gikan nini mga bato. No. Paklaro ana. Mismo si Kristo kamong mga bitin, kisa ba nagsugo ninyo? Klaro ana. Bisan gani si Pedro na naway. Ginganlan pagali niya ang mga tao mga kulang-kulang. Mabasa na sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 13 o 15. Giingnan pa ni Pedro ang mga tao walay alamag. Kapag ingon way alamag, way nabawan. Busa ingon ana mga higalag magkaigsuunan nga ang kamaturan mao lamang ang mukita sa pagsaway natong mga dili tinuod nga mga alagad sa Dios, mga magwawali sa Dios, mao ang muhimo sa pagsaway natong mga tao nga nagbuhat og mga doktrina nga hinimo lamang kalagdaan og mga tao. Bubot Panta, tungod kay nindot pagud daghan patag isusulti, ang oras di man gyud mutugot. Mingon na lamang kita, Brad Bubot Panta, manghinaot kita nga nasabtan kato sa ato ang mga higalag masuking tigpaminawan nga magbantay sila karon sa mga magwawali nga dili naman tinuod nga hilig lamang o panapi, hilig o kwarta, pangwartahan lang mo mga higalag magkaigsuunan. Kini ang inyong alagad sa kanginan. Pasalamat kami una sa tanan sa langiton nga magtutudlo nga managtudlo nini diri kanamo. Salamat Master sa panalangin imong gihatag kanamo. Ug kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar pati uban sa akong kauban. Kinuusap si Brother Luciano Panta, mingon na lamang nga daghang kayo salamat sa inyong pagtubay kanamo hatod pagkahurot sa among oras og maayong udto kanatong tanan.